ang pagtug-an sa kamatuoran ug ang pagpuyo niini nagkinahanglan gyud og kinaiya nga mapaubsanon. Musod gani ng garbo nato mahimo gitang bakakon. Lingiyay mong tupad ing na nagsaksi kas tinuod, ing na matinud-anon ka. Mao bitaw na nga daghan kayong kagubot nga nahitabo bisan mismo sa atong simbahan kay nahimong bakakon ang kadaghanan sa atong mga leaders, labi na gyud sa mga highly intelligent leaders. Kana bang grabe kayog human intellectual capacity. Mao gina sila maglalis dayon. Nahitabo sa nas kinabuhi nila ni San Basilio o ni San Gregorio. Usa ni sila sa mga tawgon atong geniuses sa atong intellectual kuan ba kaning sectors. Pero ilang gigamit ang ilang pagka-bright, pagka full of gifted sa intellectual capacity sa pagsangyaw nga si Kristo, si Jesus nagianak ni Maria, tinuod nga Dios o tinuod nga tao. Hangtod karon kasigi pagitaglalis ani. Lingiyay mong tupad ing namutuo ka nga si Jesus tinuod nga Dios o tinuod nga tao. Lingiyay ko no. Bisan aning pundo ka, niya magiwa mo tuo nga si Jesus tinuod nga Dios o tinuod nga tao. Unsa may timailhan, di ta mo sunod sa gisulti ni Jesus. Moingon si Jesus nga ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Moingon ta, adi madaoy. Si Jesus bitaw gibiyaan man to niya tanan, may man to siya, Ginoo man to kita, tao ra man ta. Di ba? Di na ta magpakasa, adi na pwede oy. May magginoo ta. Si Jesus lagi wala lagi sa ay Ginoo man to siya. Ay tao sa to siya oy. Ay sos dili to taong tinuod Ginoo to. Ato ginang buwagon. Si Jesus lagi gikulata man lagi to, gilansang sa cross, wala lagi masuko. Nganong masuko man ka? Ay may man to siya kay Ginoo man to. Ako tao ra man ko. Oh, di ba? Kana mao na mga reasoning nga nagpasabot wa ta mo tuo nga si Jesus nagbuhat sa tinuod nga mabuhat sa tao. Ug mao na gisaksihan kini ni Juan. Si Juan nga magbubunyag iyang gipakita nga ang tao bisag unsa kasikat hapit na gani siya gitawag nga siya na ang Mesiyas, ni angkon gyud si Juan nga magbubunyag. Igo ra kong nagsangyaw ni Jesus, pero dili ko takos bisan gani pagtangtang sa higot siyang sandalyas. Taas ra kaayo ang Ginoo ikumparar nako. Og kay ang Ginoo man mismo maoy naghatag nato sa gitawag og grasya nga mao ang Espiritu Santo. Matud pa ni Juan diris unang pagbasa, gisulatan ko kamo mahitungod ni adtong buot molimbong kaninyo apan gibubuan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu ug samtang ang iyang espiritu anaa kaninyo wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo. Ang espiritu mo'y magtudlo kaninyo sa tanang butang ug matuod ang iyang itudlo kaninyo. So kita gitagaan sa sa Espiritu Santo, kadtong espiritu nga naghatag ni Kristo sa kinabuhi. Ni asad nato, hasta sad ang gahom ni Kristo, ni asad nato. Ang problema lang, mugamit bata. Lingay mong tupad, gigamit na nimong imong gahom. Gigamit wa. Mao na. Pananglitan og libakon ka sa imong isigkatao, daoton ka, unsa man na, gahom sa yawa o gahom sa Ginoo.
Kana bang manaot ba? Ana, gahom na siyawa o gahom sa Ginoo? Kusga oy. Kana simple kay na mga children, gahom sa yawa. Nakaron unsa may imong gamiton pag tubag anang maong niatake nimo? Gahom sa yawa o gahom sa Ginoo? Unsa may gisultis gahom sa Ginoo? Na higugmaa ang imong kaaway, pagbuhat og maayo ni adtong mga nagdaog-daog kaninyo. Di ba? Mauna. Unya ikaw karon dinhi galiktor ka, nag-serve ka simbahan, lay minister, kusog sa kay kang mulibak sa imong isig ka tao. Unsa man ang imong gigamit? Gahom sa Ginoo o gahom sa yawa? Unya magliktor ka diri, bakakon ka. Mo na giingon ni San Juan, bakakon ka. Kay nganong gasige man kag-serve dinhi, nya manglibak ra man day gyapon ka. Gasige kag-serve dinhi, manaot man ra man gyapon day ka. Magsige kag-serve dinhi, mudumot ra man day gyapon ka. Di ba? Bakakon. Mo na ingon si San Juan, kinsa man ang mga bakakon kadtong nag-ingon nga si Jesus dili mao ang manluluwas. Mo na dili ta mo sunod ba? Sige kog misa. Unya. Unsa may akong buhaton? Sige lang yapog pangwarta. Daw kayo hangol kay kwarta. Masuko pag gamay ang kolekta. Namakak na kuana nga si Jesus na ingon man bulahan kamong mga kabos. Mo na nga kun wa nay mo palit sa atong slot. Unsa may akong isulti? Moingon day ko nga, way ayo ni mga tawhana. Giingna nako nga palit mo SBF dag 500 pesos kada pamilya, kada semana, di gyud mo palit. Ana, magyaw-yaw day ko. Dili oy moingon ra ko, Lord, your will be done. Daghan gyud sa akong mga parishioners, online o territorial parishioners, nga dili pa gyud mo sunod sa imong sugo nga ihatag yun ang tanan ngadtos mga kabos. May ingon sa Ginoo, sige lang ginagwali, usba na sad karong buntag. Ana, nga ikaugma na sad. So di lang sa karon ka-update ninyo. Tanawa o katong atong disap, di ba? Perti man tong kuana, lisura ibaligya. Pero karon awa na, hurot na. Di ba? Atong pakpakan ang namalit-lit. Sinaga na mamaligya kag tag 500,000. Lisod kayo na halino noy. Pero halin gintanan. Kani pa bang 500 pesos? Kasayon ani halinon. Pero daghan lang yung mga kana bang wap agyon mo tuo ba na ang pagbuhat ani maoy tuburan sa tinuod nga kalipay, tinuod nga katagbawan sa kinabuhi. Matod pa murag sikuan man ito si San Basilio matingal ito yung nag-ingon. Ana siya ay murag famous nga quotation nga naingon siya, gihapit gihurot nako ang akong panahon sa pagtagbaw sa akong kaugalingon sa mga butang sa kalibutan ug sa kaalam sa kalibutan, kanang mga gipangsuwat sa mga scientists ug mga banggiitang mga tao, mga hari o mga prinsipe nga banggiitan, nalingaw kay ko nila, akong gitun-an og maayo ang ilang wisdom. Apan sa katapusan, ako ra daing nahibaw-an nga pulos gid ni sila way kapuslanan. Sa dihang ni focus nako sa imong ebanghelyo Ginoo ug ako nang gipuy-an ang imong ebanghelyo, diha nako nakita pagkalayo ra di ay kamatuoran ni adtong mga butanga. Wa gyud to sila'y kapuslanan. Nga na, kanang inyong siging kiskis anang kilay, siging pakulor anang buhok, siging paputi anang naong, nagtuo kita nga sus the best yung kainistanan. Kanang mga imported kaayo nga mga gamit, cosmetics, pagpanindot anang imong naong, pagpanindot anang balay, kaning ato mga gadgets nga porti na yung ngilngiga, hasta imong naong usbon, hasta imong tingog usbon.
Ngilgi gagid ani. Pero inig tan-aw nato ani kumparar sa tinuod nga kamatuoran, pulos giniway kapuslanan. Tan-awa inig ka stage 4 cancer nimo. Naapay gadgets nga ganahan ka. Naapay tao nga ganahan ka. Wa na eh. Naapay pagkaon nga ganahan ka. Wa na. Naapay balay nga makapalipay nimo bisag unsa pa nakapalasyo nya stage 4 cancer na ka. Wa na. Life becomes very lonely. Di ba? Hilingi mo tupad by katapusang lingi. Yung na dili ka lonely. Mutana. Pero kung mudawat tas kamatuoran nga si Kristo na tao, nagantos, namatay, ug nabanhaw, ug kinsa tong mosunod niini, kay tinuod man siyang Ginoo, kinsa tong magsunod niining maong kinabuhi, mabanhaw rasad ug musod niining kinabuhi nga gitawag og langit. Kung naa na nato ang ambisyon nga malangit, everything in this world becomes very meaningful and satisfactory or satisfying. Makatagbaw, masakit ka, moingon day ka, duol na kus langit ani. O, di ba? Di malipay kang nasakit ka, mapobre ka. Liwat na kong Kristo, way kwarta, padong yapunis langit. Daog-daogon ka, libakon ka, daoton ta, si Kristo gidaot sa to. Hukman ka nga ilansang sa cross, or i-assassinate, or putlas liog, unsa may mo isulti? Unsa man? Moingon kang injustice yan eh. Dili, moingon ka, salamat Ginoo, nga imo kong gipaambit sa imong kamatayon. Mao na nahitabo sa mga santos. Og diha dapita ang gitawag natog tinuod nga kinabuhi, tinuod nga katagbawan. Muna ako pa ninyo, palit lang gid mog slat. Hutdon tani tanawa di ba magtan-aw tas kumbinto kun mahuma na tog bayad, lipay ka ita. Dili ko sa atong simbahan kani gamay ra magin atong simbahan pero bunga manis atong pagtinabangay. Nagi mo anhi dinhi nga muagas ang luha ini kakita. Kay ngano man nakatampo siya. Ambot og pila sad kakaslat ang iyang gihatag. Basta makato iyang luha labi na gikas gawas nasod, kabong mga gikas abroad mo anhi dinhi igtan-aw niyo. Sus nakaapil jud ko ani pa dir. Mangadto sila sa Kapilinya, gahapon gani o niagi ang aging adlaw didto sila sa Kapilinya. Mga kuan sila mga kanini ang pamilya ba. Ilang gisuroy, sus gyud nilang lipaya kay nakatampog yung kuno sila sa katong ato mga slots nga para dito sa Kapilinya de Fatima sa San Remigio. Pertigin lang lipay kanindot gyud Father dito. Pagka nindot ka na thanks be to God nilang Bishop Ruben, nilang Father Lindon o kanang ilang mga gipang-assign diha nga na-maintain ang holiness sa lugar kay consecrated guna nga lugar usagod na sa pinakanindot nga lugar nga maka-encounter ta ni Mama Mary dinhi sa atong Cebu, the only in Asia, the only in the Philippines. Kinsa may nakatabang ato ang mga tao nga dili managana og hatag. Unya unsa man na siya, lahi kayo imong bation kaysa ikay magtukod og imong balay. Ang imong kwarta, hotdo nimo sa pagtukod sa imong balay, moabot yung panahon pulan ka magtan-aw sa imong balay na nasa kay i-renovate, mangutkot na sa kaso nimo kay asa na sa kag kwarta. Palit kag sakyanan, nindot kayo imong sakyanan, moabot yung panahon nga sa sige nimong drive, mangandoy na sa kaglaing sakyanan. Oh, di jud ka matagbaw, labi na inigtan-aw nimo speakers, arang-arang man ang iya, mangutana din ka unsa na nga model, mao ning niya. Nya unsa man kumusta man ang driver? Uy kuan kayo layo sayo kog palit aning ako da. Ngandoy na sa gato. No, di nakatagbaw kanang bana, kanang asawa, di nakatagbaw. Tanawa o kamong mga bana, tagbaw de mo sa inyong asawa. Uy, nagantos na mo Kamong mga asawa, tagbaw de mo sa inyong bana, kadugay na ninyong gayaw-yaw.
Pero unsa may makatagbaw, kung makasabot ka nga kining akong bana hinatag sa Ginoo ug mao ni makapalangit nako. Tagbaw din gana. Kining akong asawa hinatag ni sa Ginoo ug mao ni makapalangit nako. Kung mangita kog lain substitute ani maimpirno nako. Tagbaw na kasi imong asawa. Kining akong mga anak hinatag ni sa Ginoo mao ni makapalangit nako isip ginikanan. Awa na. Porti na nimong maayuhang muhigugma sa imong mga anak. Pero moingon ka, ako'y mo panton aning mga animal, ako'y muhatag ani nilag kaugmaon, ako'y magpakaginoo silang kinabuhi, halal ko si latos, pugsong ginimong musubay sa imong kamanduan, na gahimo na kag monster. Inikadagko ana nila, mga monster sa na sila. Kusog na silang mo-oppressed sa ilang isig katao. Na siya. Mura mamog na nga luya. Musunod lagi ta sa Ginoo para ma-relax ta. Dili ta magsupak-supak o dili nato gamiton ang atong abilidad nga tawhanon nga mooy mulapaw musubra sa abilidad sa Ginoo or sa wisdom sa Ginoo. Muna diri sa atong salmo niingon ta, ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Hinaot unta nga matag-usa nato sa tanang utlanan sa atong yuta. Inyong utlanan sa inyong yuta ba? Makakita unta ang tao sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Unsaon man kinahanglan ang imong yuta kapahimuslan sa tanan, dili mahimong babag sa uban kay imo nang gikural wa na'y kaagian hinuon ang imong silingan. No. Muingon din sila, kasigig serve simbahan ay animal kay batasan, di maagian ang ilang agianan. Wa na makakita sa makaluluwas kagahom sa Dios. Pero imo ganing gubon imong koral, nya simintuhon pag imong ilang agianan, muingon din na sila, lahi gidi ay kung naa sa simbahan tanawa, giguba yang koral, makaagi na ta. Di ba? Kakita dayon sila sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ana. Wala gyud po epekto. Sige na, anindog.